Pag-ampo aron panalipdan. Salmo 140, 1 hangtod sa 13. Luwasa ako, o Ginoo, gikan sa mga taong dautan. Panalipdi ako gikan sa mga taong bangis. Kanunay lamang silang naglaraw dautan. Kanunay lamang silang nakig-away. Sama sa malalang bitin ang ilang dila, ug sama sa hilo sa kobra ang ilang mga pulong. Panalipdi ako, o Ginoo, gikan sa kamot sa mga taong dautan. Luwasa ako gikan sa mga taong bangis nga naglaraw sa akong kapildihan. Gitagaan akog lit-ag sa mga taong mapahitason. Nagladlad silag lit-ag alang kanako ug diha sa dalan nagbutang silag mga laang aron pagsikop kanako. Miingon ako sa Ginoo, "Ikaw ang akong Dios." Dungga intawon, o Ginoo, ang akong tuaw sa pakitabang. O Ginoo, akong Ginoo, ug lig-on nga tagapanalipod. Gipanalipdan mo ako sa panggubatan. O Ginoo, ayaw itugot nga matuman ang gitinguha sa mga dautan ug ayaw palampusa ang ilang mga laraw. Ayaw itugot nga modaog ang akong mga kaaway. Mosumbalik unta kanila ang ilang mga hulga kanako. Matagakan unta silag nagbaga nga mga uling ug mahulog sila sa gahong ug dili makagula. Dili unta molampos katong nagbutang-butang sa uban. Mahiagom unta sa kadautan ug unya malaglag dayon ang tawong bangis. Nasayod ako nga ikaw, o Ginoo, molaban sa baruganan sa mga dinaog-daog ug sa katungod sa mga timawa. Daygon gayud ikaw sa mga matarong ug magpuyo sila diha sa imong presensya. Amen.